Nakatala karon ang Bureau of Fire Protection Davao og 20% nga pagsaka sa iyap sa mga natalang sunog tibuok bulan sa Enero ning tuiga kun itandi sa susamang bulan sa milabayng tuig. Sumala ni Davao City Fire District Spokesperson, Fire Senior Inspector Francis Marie Sindrihas, adunay 78 ka mga fire incidents ang natala karong tuiga samtang 65 ang natala sa milabayng Enero 2025. Dungan sa maong pagsaka sa ihap ni sa kasab ang natalang danyos din gikan sa kapin 12 million pesos nga natala sa January 2025 niabot sa 108 million pesos ang gidanyos sa mga sunog karong tuiga. Matod ni Sindrias, dako ang giusbaw sa danyos gumikan sab sa mga dagkong establishmento nga nalambigit sa insidente sama sa mga mall o mga budiga sa syudad. Ning bulan sa Pebrero, sa gunsong mga sunog na sab ang natala sa syudad din dugang gatusan ka mga pamilya ang nawadaan og panimalay ug pipila na sab ka mga warehouses ang nangasunog. Katropa, kapi nga healthy ug dunog latatayan ang collagen imong gipangita mag Santon Gold Coffee Mix na. Alang sa lagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang gabalas. XFM News.